Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ako naghangyo sa tanong taga Matalom. Ato kayong suportahan ang administrasyong kanunay o mga kauban kay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Unsa may disadvantage o atong suportahan ang administrasyon karon para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Macau. Ingani mo ni guys, og ang usa ka nagda sa atong lungsod adunay teamwork ang mga programa nga ihatag sa katawan sa lungsod sa Matalom. Mas paspa siya guys kay ang tanang mga kanang isip usa ka kuan sa katawhan, mga opisyalis sa atong lungsod. Ang process sa paghimo sa mga kanabang mga programa nga gihimo alang sa katawhan, mas paspas siya guys. Og dunay teamwork kay ang naka-disadvantage o dunay diway teamwork guys, ang mga programa dili dayon ma-implement tungod sa adunay kanang bang example kani di mo si jadi di mo tuhay di makurom ang grupo. Dapat aduna joy teamwork kay najoy daghang disadvantage o why teamwork ang usa ka grupo. Dapat aduna joy ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. October 11, 2021, Iko Live there is Municipality of Matalom. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay ug mga kauban para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan guys para naghantang mabuhat ng mga proyekto. Dapat to guys, ang usa ka grupo dapat adunay teamwork. Kay og maguan guys, obi mong nila teamwork, adunay disadvantages nga example sa mga project. O di lang teamwork guys, wa jud mahimo nga mga programa alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako naghangyo sa tagang Matalom ato kayong suportahan ang administrasyong kanunay ngayon, bukas at magpakailanman. Kay ang importante guys, adunay panagkahiusa nga magdaa sa atong lungsod. Kay mamanguni guys, ang mga wala gyud teamwork sila, ang atong mga programa nga giandam alang sa katawan sa lungsod sa Matalom, madili sila guys. Dapat ang usa ka grupo teamwork nila kanunay busa. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko Live, there is Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Aman na itong buhatong guys. Sabi sa zero guys.
Nagugay ta guys kay nagkuhan man ta. Nag-syrup ta guys. Para kuhan. Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan, sa lungsod sa Matan. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio o mga kauban, para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matan. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko Live, there is a municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Okay guys, na itong baro.
Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matao. Hanggang i-shout out ni si Los Lo ng viewers karon. Mayong gabi Lo kanang Osina. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matao.
Welcome guys, welcome to my channel. So guys,